Yes, hello maayong hapon sa tanan. Nato mga kaigsunan dinhi sa tibuok kalibutan, diri sa Lacson, diri sa Buhangin, ingon man sa Malagos usab, maayong hapon kaninyong tanan. Dalaygon ang buhi nga Dios. Naanabay nag-comment. Wala pa'y nakakita sa ato ang video. Hallelujah, hallelujah. Maayong hapon sa tanan. Wala pa ko'y nakitaan. So, maayong hapon diha kaninyo. Greetings sa tanan natong mga kaigsuonan diha sa Lacson, diha sa Malagos, ingon man sa Buhangin. And I greet also the churches in Bislig City, diha sa Mangagoy, sa Lingig, kaninyo ni Apostol Radin ug sa iyang pinanggang asawa ug sa iyang anak. Ganha sa tanang kaigsuonan nato diha sa Mangagoy, maayong hapon sa atong tanan. Ganipod sa mga kaigsuonan nato diri sa Bayugan kang Bishop Trinidad, maayong hapon diha kanimo Bishop. Ug ingon man sa tibuok Infield group, maayong hapon sa atong tanan ug sa amo ang tatay nga pinakakusgang tatay, si Tatay Benz Lumasag. Maayong hapon diha sa inyong tanan. Niya na po ang inyong igsuon karon nga istorya na po karon dinhi sa live video streaming nato sa atong sinima na nga pagabuhaton diha sa atong mga kaigsuonan. Taliwala man karon sa mga pagsulay nato igsuon nga kining COVID-19, gani ang akong dunggan na usab nga hallelujah nga kining mag-extend na po daw og for another 14 days after karong 14. So buot pasabot until the end of March na pud ni siya, April. But mga igsoon, ayaw kabalaka, ayaw kahadlok. Kung ikaw ana sa Dios, Jesus Christ is on your side. Do not be afraid because He loves you so much. And so do I. So karong kapunon igsoon, atong daygon ng atong buhi nga Dios sa usa ka awit nga walay may kumpara kanimo. Hallelujah. Awito na to kini ug daygon ng atong buhi nga Dios sa iyang pagkayo sa atong kinabuhi mga igsuon. Sa iyong presensya, O Diyos, adunay kalipay. Sa iyong presensya, O Diyos, adunay walay kumpara kanimo. Bisan pa ang bahandi nining kalibutan, walay kumpara
kanimo. Sa imong presensya, O Diyos. Yes, Lord. Adunay kalipay. Sa imong presensya, O Diyos. Adunay kaharuhay. Walay kumpara kanimo. Bisan pa ang bahandi nining kalibutan, walay kumpara kanimo. Walay kumpara kanimo. Bisan pa ang bahandi nining kalibutan, walay kumpara kanimo. Walay kumpara kanimo. Walay kumpara kanimo. Dalaygon ang atong buhi buhi nga Dios, mga igsuon. Salamat sa atong tanan. Gampo kita sa atong buhi nga Dios. Dalaygon og balaan ka sa among kinabuhi. Ikaw ang hari sa mga hari ug Dios sa mga Dios. Father God, Lord Jesus Christ, you're my King, you're my Savior. Thank you, O God, sa kahaponon karon. Din, O Dios, ang imong mga kaanakan, hallelujah, nga nagapadayon, O Dios, sa pagdaig sa imong ngalan, Ginoong Hesus. Ayaw pasagdi ang tanan nimong mga anak, God, Father, Lord, nga tanan nga nagapamati sa imong mensahe, tanan nga nagapaminaw diha kanimo, tanan nga nagapaduol diha kanimo. Father, Lord, thank you so much, O God. Lord, nga imong gihimo, O Dios, ang kaayuhan, O God. Lord Jesus, sa among kinabuhi diin man, O Dios, ikaw, O God. Lord, nga kanunay dagayday sa imong grasya sa among kinabuhi, Lord. Even man, Lord God, ang imong kanakan sa tibuok kalibutan, Lord. Father, Lord Jesus, thank you so much, O God. Lord, nga ikaw gayod, O Dios, nagapadayon sa amuma sa imong mga kanakan, O God. Lord Jesus, ayaw in taon kawanga, O Dios, sa mga pag-ampo sa imong mga kanakan. Lord, tungga diya sa imong gingharian, O God. Diin man, O Dios. Hallelujah. Salamat kanimo, O God. Dalaygon ka sa among kinabuhi, Lord. Imo lang gyud ang tanan, O God, Lord. Protection ni, O God, ang imong mga kanakan sa tibuok kalibutan, O God, even man, Lord, sa tanang mga nagdumala sa among panggobernohan, O God. Father, Lord, bless them, O God. Give them strength, O God, to fight this COVID-19, Lord Jesus. Father, Lord, even your all children in the world, O God, Lord Jesus, Father, protection ni sila, O Diyos. Ipadagayde ang imong presensya kanunay, O God, Lord Jesus, Lord. We know, O God, Lord Jesus, that this is only a trials for us, your children, O God, Lord, nga imo kaming liguno niani, O God. Sa Lord, dalaygon ka sa among kinabuhi, O Dios. Salamat kanimo sa walay katapusan among giuli diya kanimo ang tanang pagdaig o pagpasalamat sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus. Amen. So, hallelujah. Salamat sa tong buhi nga Dios nga nagapaabot ka nato. Thank you kaayo. Wala pa ko'y nakita nga naga-join sa ato karon. Mao kini siya. Hallelujah, hallelujah. Daygon ang ngalan mo, Lord. Daygon ka sa tanan. Yes, Lord.
Yes, yes. Wa pag di nakasunod. Hallelujah. Dalay ko ng ngalan mo, Lord. We are live now. O kopyahon tani. Copy link. Ato kini siyang ibutang dito sa atuang. Hallelujah. Dalaygon atong buhi nga hari. Dalaygon ang atong buhi nga Dios. Salamat Lord Jesus. Hallelujah, hallelujah. Kumusta og maayong hapon mga kaigsuunan ko diha ni Kristo. Salamat sa time ninyo karon. Thank you kaayo. Hallelujah, hallelujah. So mga kaigsuunan, ang atong panaghisgutan karon kining naguluhan kini siya nga pagtulunan ang pagpamati ug ang pagtuman. Hallelujah. So doon natay duha ka doon natay bersikulo nga pagabasahon dinhi igsuon. Gikan kini siya sa sinulat ni Santiago. Santiago nga nag-ingon diha gikan sa Santiago 1:19 hangtod sa 27. Mga kaigsunan ko diha ni Kristo, gidasig ko kamo karon nga dinhi niining panahon ng mga igsuon kinahanglan nga doon natay sakto o tama nga sumbanan sa atong pagtuo igsuon. Taliwala man niining COVID-19 karon nga ato ang sinati karon gani man nag-lockdown na gyud, nag-issue na gid mga kaigsunan ko, nag-issue na gyud ang gobyerno nato o kining enhanced quarantine pass. Gani man gamay na lang kaayo ang nanagan nga mga public utility vehicle, gani mga tindahan sarado na. Sa mga igsuon, bisan taliwala ni na igsuon, aduna gyapoy madasigon nga padayon nato sa atong pag-alagad sa atong buhi nga Dios nga mao si Ginoong Hesukristo. Sa mga kaigsuonan, ako kining gipaabot sa inyo ha karon nga sama sa usa ka anak nga kung dili ta mamati sa atong amahan, adunay consequence nga maabot sa tuwa. But glory to God mga igsuon, kay ang atong amahan nga nasa langit kanunay siya nga nagapaabot kanato. Ilabi na sa paghatag niya kanato sa matag adlaw natong panginahanglan. Sa mga igsoon, salamat kaninyo. Balo ko nga nara mo diha karon nga nagapamati. Nara mo diha. Busa, hallelujah. So basahon ako igsoon ang ato ang mensahe karon. Sa Santiago 1:19 hangtod sa 27, nag-ingon diri sa 19. Mga minahal kong mga kaigsuunan, timan ininyo kini, kinahanglan andam kita sa pagpaminaw, dili magpataka og sulti ug dili daling masuko.
Kay ang kasuko sa tao dili gayud makatabang kaniya nga gihimong matarong atubangan sa Dios. Busa biyain ninyo ang tanang mahugaw ug dautan nga binuhatan, dawatan ninyo nga may pagpaubos ang pulong sa Dios nga gitisok diha sa inyong mga kasing-kasing nga mao ang makaluwas kaninyo. Klaro mga igsoon. So mao ni siya igsoon, ang pulong sa Dios igsoon, mao ni siya ang gihisgutan igsoon diri. So ingon diri sa 22, dili kay maminaw lang kamo sa iyang mga pulong, kundili tumanan ninyo kini. Kung maminaw lang kamo ug dili mo tuman, gilimbungan ninyo ang inyong kaugalingon. Si bisan kinsa nga maminaw apan dili mo tuman sa pulong sa Dios, sama sa tawo nga nanamin, og human mo tan-aw sa iyang hitsura, milakaw lang dayon og malimtan dayon niya kung unsay iyang hitsura. Apan ang magsusipag-ayo sa hingpit nga kasuguan nga maoy makahatag og kagawasan sa mga tawo, ug dili kay maminaw lang ug unya malimot ra dayon. Kung dili magpadayon gayud sa pagtuman niini, panalanginan siya sa Dios sa iyang mga gihimo. Kung may naghunahuna nga siya relihiyoso, apan walay pagpugong sa iyang dila, ang iyang relihiyon walay pulos, o gilimbungan lamang niya ang iyang kaugalingon. Alang sa Dios nga mahan ang relihiyon nga putli ug walay ikasaway, mao ang pagtabang sa mga ilo ug mga babaeng balo sa ilang mga kalisod, ug ang paglikay sa tanang kadautan niining kalibutana. Ang Dios magapanalangin sa iyang mensahe. Mga kaigsuunan ko, maayong hapon sa inyong tanan. Ang mensahe sa Dios nga atong nadunggan karon sumala sa sinulat ni Santiago nga ang sinugdan diri niingon gid siya diri sa pagsugod niya sa kaning atong gisgutan karon diri sa 19, niingon diri, mga minahal kung kaigsuunan. So kinsa man ni sa asa ni gipaabot ning sulata mga igsuon. So sa sinulat ni Santiago ngadto sa tanang magtotoo. Take note igsuon, tanang magtotoo. So walay exempted ani igsuon gikan sa pinaka taas nga nangulo sa diha sa katilingban sa simbahan sa Dios, hantod sa pinakamus o bag-o pang nahimong katawhan sa Dios. Apil siya nga gipasidan-an o gipahinumduman niining mensahe. Ningon siya diri, timani ninyo kini, kinahanglan andam kita sa pagpaminaw. Dili magpataka og sulti ug dili daling masuko. Kasagaran ni igsoon, labi na sa mga kaigsuunan nato nga usahay pag mabadlungan, labi na mabadlungan sa ilahang mga pastor o ilahang mga pangulo, mabadlungan, ang may tabo igsoon mangluod na dayon. Tama ba na igsoon? Mao ba na gitudlo sa atong amahan? Mao ba na gitudlo o gipaabot sa atong amahan nga naa sa langit? Nga kung mabadlungan ka, masuko, manluod, dili mutuman, mutago sa kwarto, mutubag-tubag, magbundak-bundak sa tiil. Tama ba na mga igsoon? Unsay giingon diri sa pulong sa Dios, ningon siya diri, kinahanglan andam kitang maminaw o andam kita sa pagpaminaw, dili magpataka og sulti. Muna igsuon,
Kanang atong dila igsuon, kung dili gina mapugngan igsuon, nga dili makayawit igsuon, dili makatubag, pagbasa na lang og pulong sa Dios. So kuha na to igsuon. Kay kasagaran manggod, kasagaran gyud, pag mabadlongan na, maistoryahan na, tagaan og instruction. Dili kay balong mamati, umutuman sa instruction. Kay ngano man, bisag naa na instruction nga gihatag, apan dili niya gusto kay na siya iyaha. So didto nga pamagi igsoon, maong gipahinumduman kita sa mensahe sa Dios nga an kinahanglan nga andam gyud ta sa pagpamati para makuha nato ang tanan. Unsa may dapat natong makuha day mga igsunan? Ang instruction. Tapos pagkadungog nato sa instruction, kinahanglan siguraduhon nato nga nakuha nato, dili kay magpataka lang tag istorya, wala nato nasabta ng instruction, maong wala na nahuman ang imuhang gihimo. Kaya naman nagpataka naman lang kag istorya. So ingon siya diri, ug dili daling masuko. Timbang-timbangon sa nato igsuon ana, left and right, tama ba ni o dili ba ni? Pero kung gitagaan kag instruction nga nay patrabaho sa imuha, tumana sa. Aya sa nga pagani ka katuman, na indesisyon ka na dayon nga dili ka. So mo ni hinungdan mga kaigsuonan ko nga pahimangnuan kita sa pulong sa sinulat ni Santiago, the General Epistle. So, nakita na ito igsuon, tanawa diri. Ang 21 igsuon, tanawa diri. Unsa man ni siya mga butanga nga dapat kita or ato kining biyaan. So doon na nakakita, kinsa man to, si Genevieve, mayong hapon, igsuon, ipalihog ko sa imuhang mga kaigsunan diha sa Malagos, pagpahinumdum kanila. Hallelujah. So mao ni siya nga ato gikining kinahanglan gid nato ning himuon kining mga butang moingon gani diha sa gingharian sa Dios nga dili nato buhaton, dili gyud nato buhaton. Amen ba? Hallelujah. So mo na mga igsuon ko nga kanang mga butang mga igsuon kinahanglan nato na siya nga bantayan. So kung gibadlong ta, salamat sa Dios kay dunay mga mensahe ang Dios nga nagpaabot sa to. So mga igsoon, madto ta dito igsoon sa 21, ingon siya diri. Busa biyain ninyo ang tanang mahugaw og dautan nga binuhatan. Unsa man ini mga kaigsuonan ko kaning mahugaw og dautang binuhatan. Number 1 gyud igsoon. Number 1 nga kinahanglan nato nga atong himuon igsoon. Number 1 ang pagtahod nato sa atong mga ginikanan. Muna'y pinaka number 1 igsoon. Nga usahay dili lang usahay apan kasagaran nga makita nako sa mga kaanakan ngadto sa ilahang pag-treat sa ilang ginikanan. Nakita na ko mga igsuon nga mas isog pa sila sa ilang ginikanan. Mas isog pa sila. Ngano man? Wa ba mo mahinumdum nga sa gamay pa mo giatiman mo pagayos ninyo yan ni kadako sokla na ninyo. Unsa man day pinakakaraang sugo na sa Dios. Nganingon siya mao kini ang sugo nga dunay saad. Tumana og tahuran ninyo ang inyong mga ginikanan aron nga mabuhi kamo og taas ngadto sa
yuta nga gisaad sa Dios. Klaro ka igsuon. Kung ato yun ng tan-awon igsuon, naa diya sa Episo 6:1. Ato ning hisgutan igsuon kinaghisgot man diri sa mga ang gingon diri sa pulong sa Dios diri sa 21, biyain ninyo ang tanang mahugaw ug daotang binuhatan. Hisgutan nato kung unsa man kining klaseng mga daotang binuhatan igsuon. Igani man diri gihisgutan nato diri ngadto ta sa atong kaanakan sa tanang mga binuhatan igsuon daghan kaayo. Apan magsugod tao na sa anak o relasyon diya sa panimalay, sulod sa panimalay. Ningon ng Episo 1, Episo 6:1, ningingon siya diri, mga anak, sanglit, mga Kristohanon man kamo. Memorize kayo ni sa Tagalakson. Sunda ninyo ang inyong mga ginikanan kay mao kini ang husto. Apan sadto si igsuon. Badlungon ang usa ka anak isugpas inahan. Mao ba kana ang tama igsuon? Dili, di ba? Unsay gingon diri sa 2, ningon siya diri sa Santiago 6:2, ningon siya diri. Ang unang sugo nga dunay saad mao kini. Dunay saad ha. Ingon siya diri. Mao kini ang saad, aron ka mabulahan ug mutaas ang imong kinabuhi dinhi sa kalibutan. So mao ni siyang saad, mao ni siyang sugo nga dunay saad. Kinahanglan nga tahuron sunda o tahuran ninyo ang inyong mga ginikanan. Mao kini siya ang kuan igsuon. Mao kini siya ang diha lang sa sulod sa panimalay between relationship sa ginikanan o anak sa sulod sa panimalay. Apan kaning gihisgutan diri igsuon nga gingon diri, mahugaw ug daotang binuhatan. Unsa maday kining mahugaw ug daotang nga binuhatan? Naggahisgot kini igsuon sa duha ka klase igsuon. Diha sa espirituhanon ug ulodnon nga binuhatan. So kung atong basahon kini igsuon, naani siya ikuan igsuon. Na makita nato sa Galacia igsuon. Naa diri igsuon. Mao ni siya, kini ang mga binuhatan nga gihisgutan. Pipila lamang kini karon igsoon nga akong pagabasahon. Panigsuon kung ikaw makita nimo sa imong kinabuhi nga duna ka ani kani siya. Ayaw kasok ko igsoon kung maigo ka sa mensahe sa Dios. Kaya nga naman, bot pasabot ana igsoon, gibadlong ka. Dili buot ang Dios nga maadto ka sa mga butang o sa mga sitwasyon nga mo'y modala sa imo sa kadautan. So nara igsoon, sayon kaayo ang pag-ilas sa tawhanong kinaiya. Mao kini ang gisgutan igsoon nga dili iya sa Dios. Tinawhanon. Kumbaga kinaiyahan dinhis kalibutan nga panulundon sa mga katawhan, ilabi na kung wala pa sila sa Dios. Mao kini siya ang ilang ginahimo. Makita kini diha sa salawayon nga pakighilawas. Hugaw og hilas nga mga buhat. Ora igsoon. Kasugata og tigulang, ang tigulang nay nahadlok. Gani ang husto, tahuran ninyo ang mga magulang pa sa inyo ha. Apan karon baliktad. Mas astig pa sila. O ingon man ang pagsimba og Dios. Apil igsoon.
Unsa pa? Ug sa pagpamarang naagi ning barangan. Apan mauni ang mahugaw at tubangan sa Dios. Mauni siya ang hugaw. So dapat ri igsoon makita usab kini sa pagdinumtanay. Dili kahibalong mo pasaylo. Dili kahibalo nga magpaubos sa kaugalingon. Napaigsoon. Pagbingkil-bingkil. Hallelujah. Napaigsoon. Sa kasina. Kita talaga ning naikutsi ang silingan nga bag-o. Manaway pag yun. Pangit ng kutsiha. Ganun ka na may gipalit. Pugkay mo ha gani niya. Manaway pa ka. So, napaigsoon. Sa kapungot. Muna ni siya. Hinungdan na ni siya sa kasuko. Pag abot sa pungot, wala na. Dumot na yun. So, napahakog. Dautan din yung hakog igsoon. Napadiri. Sa pagkabahin-bahin. Napagyod. Pagkamasinahon, ang 21. Nara, pagkapalahubog. Igsoon, dili ni ako ang pulong, kung dili pulong ni sa Dios nga gipaabot sa tuwa karon. Kay mao kini siya ang pagbadlong sa atong buhi nga Dios igsoon, nga gipahimangnuan ta. Gipahinumduman ta. Gipahinumduman ta niini. So napadri igsoon, pagkamatuyangon sa lawas nung kaibog. Tanawa. Bisag nanay asawa, naghuy pag yung skilid, di ba? Napagyod mga kaigsunan ko. Og uban pang mga butang nga sama niini. Klaro kay diri ginarawa. Busa pasidan-an ko kamo karon sama sa akong gihimo kaniadto. Ang magbuhat ni ining mga butanga walay dapit sa gingharian sa Dios. Kita na igsuon. Walay dapit sa gingharian sa Dios. Mao kini siya ang gipasilikway nga gingon diri sa pulong sa Dios dinhi sa 21 sa Santiago 1. Ang gingon na busa biyain ninyo ang tanang mahugaw ug daotang binuhatan. Napagyud mga igsuon. Ako gyud ning ipaabot sa tua. Unang Korinto 6. Siguro nato sa 9. Kay ang gihisgutan magudin igsuon nga kinahanglan biyaan nato. Unsaon po nato pagbiya sa mga butang nga wa ta kahibalo nga kung unsa ang kinahanglan natong biyaan. So naa diha igsuon kung unsa ang atong kinahanglan biyaan. So moingon ko biyayan ninyo inyong mga daotang mga binuhatan apan walay naka-specify o wala na napahibalo ug unsa ug asa dapit ang pabiyaan ani. Tungod kay ang atong kalibutan igsuon puno gyud kaayo sa pagkadautan. Nawa diri. Sa walay pagduha atong basahon igsuon sa unang Korinto 6:9 hantod sa 10. Naingon siya diri. Sa walay pagduha-duha na sayod kamo nga ang mga dautan o diara mo na ni ang gisgutang dautan. Unsa ning klase nga dautan? Dili makasulod sa gingharian sa Dios. Para asa man dayon nagsimba ta igsuon kundi man ta makasulod sa gingharian sa Dios. Sigurado una to. Ningon siya diri. Ayaw pagpalimbong kay ang mga tao nga makighilawason gibalik niya po igsuon. Kanang mga uwagon ba? Muna siya. Tanan man siguro igsuon ay uwag pero dapat ibutang sa tama nga lugar ang uwag na to. No? So nadri igsoon, ningon siya diri, o nagsimba og Dios. Ganong suko man gyud ang Ginoo ani nagsimba og Dios.
Nganong suko man kayo siya ni? Unsa dai nang Dios gyud nganong makapasilaob ba na sa kasuko sa atong Dios? Nganong makapasilaob man gyud na? Nganong gitawag man gyud na siyang dautan o makapasuko o makapakalayo sa kasuko o kapungot sa Dios? So, ato nang hisgutan sunod mga kaigsuonan ko kung unsa ning mga Dios. Karon kinahanglan una nga mamati una kita. Maminaw kita dili lang kutob sa pagpamati kundi tumanon sa. So naraigsuon o mga mananapaw o nakighilawa sa isig kalalaki. Uy, mga kaigsuonan ko, ipasidan-an di ay tani. So sa atong mga kaigsuonan nga mga bayot ug mga tumboy, kung andam mo nga mosunod sa atong buhi nga Dios, pamati lang mo sa pulong niya. Kay kini siya mo'y makahatag natog kagawasan, kay ang kamatuoran na makahatag natog kagawasan. Dilit na magpagapos sa mga butang nining kalibutan nga mo'y mobalhog sa tuwa dito sa mobalhog nato dito sa kalaglagan nato nga maong impierno. Wala ko'y pagdumot, wala ko'y kasuko sa mga bayot ug tumboy, pero mga kaigsunan, kinahanglan ta mamati sa pulong sa Dios. Wala ta kabalo kung kanusa mobalik ang atong Ginoo din kamo naa pa mo gyapon diha. Napa ang duha man gud ni igsoon ni ingon diri, now o nakighilawa sa isig ka lalaki o isig ka babae. So, klaro diha nga gihisgutan igsoon. O kawatan. Dautan din ang pagpangawat ni igsoon. Naan pud ni siya sa napulo ka kasuguan sa tong buhi nga Dios. O hakog, o gibalik-balik gihapon. O mga palahubog, o naa di gihapon. O so mo na igsuon nga kinahanglan ta mamati sa pulong sa Dios aron ta makahibalo. Kay kung sige lang tagpamati pud na silingan pud nato nga palahubog, siyempre di na siya moingon nga dili na siya moingon sa imuha nga hunong og inom o hunong og hubog-hubog. Kay palahubog man siya. Na kumuban ka og palahubog, mahimo sad kang unsa. Alag mahimo kag Dios nun, mahimo gyud kang palahubog. Muban ka og sabungero. Mahimo po kang sabungero. Muban kag chismosa. Mahimo sa kag chismosa. Ikaw naman makigistorya man ka-apil. Apil man ka sa iya. Amati ang pagkasya, di mahimo po kang chismosa. Pero muban ka og anak sa Ginoo igsoon, mahimo sa kang anak sa Ginoo. Ug mo ni siyang nindot kayo. So napadiri igsoon. O tig butang-butang, kanang hilig kayo kanang bitang. Ngamotong gisgutan og nakatong chismis, hilig kay magbutang-butang, kanasikuan. Igsuon ikasiyam na sa napulo ka sugo sa Ginoo. Ikasiyam na siya nga sugo. Ayaw pagbutang-butang. O malapason sa balaod. Iskutan diri igsuon dili balaod sa tong kalibutan lang. Kundili ang pinakakuan diri igsuon is ang balaod sa atong Dios. Balaod sa atong Dios nga nasa langit. Unsay giingon ani igsoon konklusyon? Dili makasulod sa gingharian sa Dios. Nya di makasulod sa gingharian sa Dios, asa man siya? Tuwagid siya ibutang dito sa dili iha sa mga anak sa Dios. Mahibulag siya ngadto sa himaya o presensya sa Dios. Ug walang himaya o presensya sa Dios igsuon puros gubot way kalinaw. Wala. So mo na maigsoon gihisgutan diri nga gingon diri pabiyae o ingon siya diri sa 21 sa to busa biyain ninyo ang tanang mahugaw og daotang binuhatan naraigsoon kani dawatan ninyo nga may pagpaubos ang pulong sa Dios nga gitisok diha
sa mga kasing-kasing nga mao ang makaluwas kaninyo. Mao ni mga igsuon ko, ang makaluwas kanato igsuon mao ang pulong sa Dios. Pulong sa Dios. Mao na mga igsuon nga giignan kita o gipasidanan kita ngadto sa pulong sa Dios nga mabasa kaninato sa Revelation o gipadayag 1:3 nga niingon siya diri, bulahan kadtong nagabasa niining basahuna sa propesiya og bulahan ang namati og magtuman sa nasulat niini kay duol na ang panahon nga mahitabo kining tanan. Kani diri igsoon gikuan at gipaabot sa to igsoon nga bulahan dayta kung kita magbasa sa pulong sa Dios. Nganong bulahan man kita igsoon? Atong basahon igsoon sa una pang panahon igsoon nga didto pa sa panahon pa ni Josue igsoon. Mao kini giistorya sa atong buhi nga buhi og gamhanang Dios. Ang gingon niya diri ningon siya ayaw gayod kalimti sa Josue 1:8. Ayaw gayod kalimti ang basahon sa balaod kinahanglan nga tun-an mo kini adlaw o gabi ug magkinabuhi sumala sa tanang nasulat niini og magmauswagon ka. Mao ding niingon didto igsuon nga bulahan. Nga mao ding niingon didto igsuon nga bulahan. Didto di ay ta bulahan igsuon. Kung atong basahon kay may bal-an nato, di lang kutob sa pagbasa igsuon. Kinahanglan nga ato sad nga ato gyud ning tumanon. Kay mo na gingon sa 22 igsuon sa Santiago 1:22 ningon siya diri, dili maminaw lang kamo sa iyang mga pulong kundi tumanan ninyo kini. Kun maminaw lang kamo dili tumanon gilimbungan ninyo ang inyong kaugalingon. Sayang igsuon. Pagpaminaw nato sulod diri pikas lapos sa podre sa pikas. Mo na mahitabo igsoon pagpamati nato lipay ta pagkaugma wala na pod. Back to normal lang gihapon nga kinabuhi diha sa kangit-ngit. Mo na igsoon nga ang uluhan nato igsoon pagpamati ug pagtuman. So dili lang di ay taman sa pagpamati kundi tuman na kini. Hallelujah. So salamat mga igsoon ko nga aduna kitay mga dalunggan, aduna kitay mga huna-huna nga makasabot niini. Sa 23 igsoon ingon siya diri, bisan kinsa nga maminaw apan dili mutuman sa pulong sa Dios mao na kini igsoon. Tanawa ha? Unsa ni siya? Sama sa taong na namin, sama lang daw siya sa tamin, sa amin diha. Tanaw siya sa samin. Tanaw. Kita niya ang iyang hitsura, sadyang na namin siya. Nindot kayo, mga koloriti tanan ang gihimo. Wow, gwapa na kay ko, gwapo na kay ko. Pero paghawa niya, nakalimot ng dayon siya. So sama kain ato igsuon. Sama ka na nga senaryo. Kung igo ka lang mamati sa pulong sa Dios apan dili nimo tumanon. Daghan kay ina na igsuon. Ang kung Kristohanon niangkon nga sila nakadawat sa grasya sa Dios apan nagpadayon gyapon sa pagpakasala. Katawhan ba na sa Dios igsoon? Yara ang klarong katawhan sa Dios igsoon, paminawa ni. Akong basahon igsoon sa unang Juan 3. Mao ni siya igsoon, ang tinuod nga anak sa Dios. Ngara ha? Mga anak, ayaw kamo palimbong. Ang nagbuhat og matarong sama kang Kristo. Si Kristo anak sa Dios karon kung sama ka ni Kristo, nagabuhat ka og matarong. Inubanan sa grasya ug tabang sa balang espiritu, mahimo kang tinuod nga anak sa Dios. Apan kadtong nakadawat na, tapos nagapadayon gyapon siya sa pagbuhat og dili maayo. Unsa di siya? Tanaw na tong 8 igsoon. Ang magpadayon sa pagpakasala, iya sa yawa.
kay ang yawa nagpakasala man sukad pagayod sa sinugdan. Ang hinungdan sa pag-anhi sa anak sa Dios mao ang pagguba sa mga buhat sa yawa. So sa ato pa kung ang usa ka tawo na himong bago diya sa atong buhi nga Dios pinaagi sa grasya, apan padayon siya nga nagahimo sa dili maayo, mga igsuon, wala pa naguba ang iyang kinabuhi, wala pa nausab ang iyang kinabuhi. Dapat i-reform ka, dapat gubon ka aron nga ayuhon ka sa Dios. Kinahanglan wasakon, patyon ang daan nimong kinabuhi aron nga mahimo kang bag-o diha kang Kristo. Mao na igsuon. Mao na. Naman ang disenyo sa Dios sa ato nga kita mahimo nga iyang mga anak sa kahayag. Kung busa kahayag man, dili ka ngit-ngit, so makaibalo kita gun sa atong ginihimo. Dili kay patay mali lang gihapon tang gihimo nato ang atong mga butang nga kanunay ginahimo. Partikers gihapon ta sa world. Muna gingon igsoon, still the same lang gihapon, wala ka na usab. You are continuing what you are doing in the side of the world. So, niingon ang pulong sa Dios nga imong gipasuko ang Ginoo. Nawadri ang 24 igsuon, ug human niya magtanaw sa iyang itsura, milakaw lang dayon og nalimtan dayon niya kung unsa ang iyang itsura. Mo na igsuon, limtan na dayon. Human pagpahimang no, tando-tando, paglakaw, wala na, bye-bye. So tanawa igsuon, unsay gingon diri, apan ang nagsusi pag-ayo sa hingpit sa kasuguan nga maoy makahatag og kagawasan sa mga tao, dili kay maminaw lang og unya malimot ra dayon, kundili magpadayon gayon pagtuman niini. Tanawa igsoon, paminawan ni. Minawan ni ha. Akong basahon igsoon pag-usap. Ningon siya diri, apan ang nagsusi pag-ayo sa hingpit sa nga kasuguan nga maoy makahatag og kaluwasan sa mga tao, dili kay maminaw lang og unya malimot ra dayon, kundili magpadayon gayod sa pagtuman niini. Unsay mahitabo igsoon? Panalanginan siya sa Dios sa iyang mga ginahimo. Klaro igsoon na. So, ang mga tunglo og panalangin ni igsoon nga mahitabo sa atong kinabuhi, mahimong bunga lamang sa atong ginahimo. Bunga lang na sa igsoon. Mahimong bunga. So kung nagbuhat kag matarong, pinubanan diha sa grasya sa Dios, muanig yung kag maayo. Nagbuhat kag dautan, for the wages of sin is death. So mo na igsoon, you will choose asa ka dapit ana nga side. Whether you are the side of God or the side of Satan. Nara igsoon. So ang 26 mo ni igsoon, no, kay daghan uban moingon ang amo yung relihiyon maog yun ni tama. Period. Pero igsoon, tanaw na to ang gihisgutan sa pulong sa Dios nga gisuwat ni Santiago alang sa pagdasig sa tanang mga Kristohanon. Ingon siya diri igsoon, no? Kung may naghunahuna nga siya relihiyoso apan walay pagpugong sa iyang dila, dili makapugong sa pagpangdaot, dili makapugong sa pagpanaway, dili makapugong sa pagpanglibak, dili makapugong sa pagpanghambog, igsoon ang gingon sa mensahe sa Dios nara, walay pulos ang iyang relihiyon. Tanaw diri,
Gilimbungan lamang niya ang iyang kaugalingon. Klaro igsoon. So unsa gid ay ang dapat magkaigsunan ko niyara igsoon. Ingon siya diri alang sa Dios nga Amahan, ang relihiyon nga putli o walay ikasaway mao ang pagtabang sa mga ilo. Kung sabot pasabot na igsoon, ilo. Kadtong walay mga ginikanan. Og mga babaeng balo sa ilang mga kalisod. Og mo ni siyang pinaka-importante. Og ang paglikay. Unsay likayan? Unsay likayan? Unsay likayan. Og ang paglikay sa tanang kadautan ni ining kalibutana. Usabon na ko igsuon. Dautan din ng kalibutan na diyan. Kaning mga binuhatan sa kalibutan. Nawa, unsay gihimo karon. China mga kaigsunan ko. Wala pa day na buto di ay ning coronavirus igsuon. Ila na din gihimuan ig movie. Naigsoon, dunay gisend diri sa page namo nga nakita nako diri. Nga di ay gisend na daigi ilan na ning gimugnaan di ay. Naguluhan kini siya igsoon kani murag teleserye siya ba. Naguluhan siya og My Secret Terios. Terios. Kung naigsoon, nahisgutan na sa episode 10, diha nahisgutan tanan ang unsa gyud ni siya. So mga kaigsunan ko, ug dili lamang kini siya mga confirmation na lang ni siya. Kay do na tay igsuon nga gipadaygan ni sa Dios nga kini siya nga mga sakit igsoon this is man-made. Man-made ni siya igsuon nga mao kini gamiton sa China sa ulay mga adlaw. Ilaha kining weapons. But inana bisan pa maginana mga kaigsunan ko nganing kulyanap ni sa tibok kalibutan gani man karon ang Amerika na ang pinakadaghan. Ilan ang gilagpasan ang atong kining Italy. Gani man sa to sa Pilipinas daghan na 2,000 na kapinang kaso. 107 na gahapon ang patay. So mga kaigsuonan ko, naanata sa katapusan mga igsuon. Naanatas mga katapusan nga panahon nga diin hapit na gayud mobalik ang atong buhi nga Dios. Ang pangutana igsuon, are you ready to the return of Christ? Are you ready? Ingon si Jesus, I am coming quickly and my reward is with me. Ingon siya dito, ug ako kining ihatag sa tagsa sumala sa iyang mga binuhatan. Igsuon, gidasig ta sa pulong sa Dios gipahinumduman kita. Ano mga igsuon, dili ta magpagagahi sa ulo. Kaya gano man, manubag raghapon, mingon ta, maglipay sa ko karon kay mubo rang kinabuhi. Correct, igsuon, mubo ra tong kinabuhi. Apan asa na to gigamit ang atong kinabuhi. Ito bas pagpadayon sa pagbuhat sa kahugaw nining kalibutana, sa pagpadayon sa pagpahiuyon nining kalibutana. Igsoon, this is not a time of fun and games. This is not a time of sleeping. It's a time to wake up, igsoon. To fight the battle. Di ni siya mao. Muna mga igsuonan ko, gidasi ko kamo. Tindog ta. On your knees, soldier. Bend your knee. Pray, warfare. Mao ni ang atong buhaton igsoon. Salamat sa atong buhi nga Dios nga nagahatag kanato karon og mensahe. Mao na igsoon ko nga
pahimangnuan gyud ta sa katapusan ni ining bersikulo ha kini nga chapter igsuon sa katapusan nga verse ani gignan gyud ta diri na diya sa katapusan ang paglikay. Oh, ang paglikay. Kung naman kaigsuonan ko, klaro kaayo na usahay dili ta magapaminaw sa mga o kinahanglan nato nga mamati ta sa mensahe sa Dios. Kay kung society ang atong paminaw ni igsuon, dili sila makatabang sa espirituhano nimo kinabuhi. Nandro, the pure and genuine religion in the sight of God, the Father means caring for orphans and widows under distress. Kini siya. And refusing to let the world corrupt you. Ayaw pagpakurap. TikTok igsoon. Mga Kristohano naa na sa TikTok. Bisan asa tuwa na sa TikTok. Gilad lang mo diha. Gilad lang jud mo. Mo diha tanawa ra gud na inyong ginahimo diha. Lipay kay mong mukanta diha, musunsuon sa mga kuan, sa mga ipambuhat ninyo dinha. Okay lang igsuon kung makatabang unta na sa atong espirituhan na pandili man gud. Gipahimangno na sa to. Technology is good, internet is good. Sama ra pud na siya sa kwarta nga ang kwarta dili na bad. Ang internet dili na bad, ang cellphone dili na bad. Apan depende na sa paggamit nimo. Kung mukurap na ni sa imong kaugalingon igsoon, mahimo kang addiction. Mahimo na siyang maka-addict sa ato ang gani makalimtan na nato ang atong pag-ampo sa atong Dios, pagbasa sa iyang pulong nga gisugo kita nga basahon nato kini adlaw ug gabi. Malimtan nato na igsuon. Tungod sa kabisi nato aning kalibutan. Tanawa ron igsuon, kung natay dagko kayo karon nga negosyo. Unsa man karon, lockdown man. Naaba. Nya wabot ang panahon nga muuli ta sa Dios na batay madala ni. Wala, di ba? So ang pinaka-the best igsoon, dapat unahon nato ang Ginoo. Tanan idugang ra niya igsoon. Sa karong kahaponon mga igsoon, maga-deklara ako pag-ampo sa ato ang tanan sa tanan natong mga kaigsuonan sa bisan asa pas kalibutan. Kay balo ko nga tanan tang dunay mga pagsulay karon nga dili sayon ang atong giagian. So, salamat sa atong buhi nga Dios nga naghatag kanato og kusog kanunay. Sa magampo kito sa atong buhi nga Dios nga maoy tagiya sa tanan. Pagtumampo ato sang ihatag sa atong buhi nga Dios ang usa ka alawiton nga atong ihatag sa iya ug atong ibalik ang himaya sa iya sa iyahang mahimayaong gingharian. Imo ang himaya ug kadungganan, ipataas ang kamot sa pagsim, ngalan mo daygo ko. Imo ang himaya o kadungganan, ipataas ang kamot sa pagsim, ngalan mo daygo ko. Gamhanan ka, milagrosa ka nga Dios,
walay sama kanimo, walay sama kanimo, gamahanan ka, milagrosa ka nga Dios, walay sama kanimo, walay sama kanimo. Oh, hallelujah. Imo ang himaya o kadungganan, ipataas ang kamot sa pagsimba, ngalan mo na'y gunto. Imo ang himaya kadungganan, ipataas ang kamot sa pagsimba, ngalan mo na'y gunto. Gamahanan ka, milagrosa ka nga Dios, walay sama kanimo, walay sama kanimo, gamahanan ka, milagrosa ka nga Dios, walay sama kanimo, walay sama kanimo, walay sama kanimo, walay sama kanimo. Yes, Lord, Father God, walay sama kanimo, O Dios, sa among kinabuhi, O God. Lord, thank you so much, O God, sa kapunon karon, O Dios, Lord, nga among napabot diha sa imong mga akong napabot karon sa imong mga kanakan, O God. Ang mensahe, O Dios, kundi nagpahinumdum ka namong tanan, O God, Lord Jesus. Isip, Lord, nga imong ubos nga lagad, O God, Lord, ako karon, O Dios, nagaampo, O Dios, sa tanan nga nimong kaanakan, O God, dinhi sa tibuok Pilipinas, Lord, nga imo silang proteksyonan, O God, ug ang kadagaya sa imong panalangin, Lord, imong ibubu, O God. Father, Lord, ang tanan, O God, nga naa sa panggobernohan, Lord, akong giampo diha kanimo, O Dios. Lord, diin man, O God, hallelujah, ang among minahal nga presidente, O God, si Rodrigo Duterte, Lord Jesus. Inubanan sa tanan yung mga senador, Lord. Inubanan, O God, ngadto sa mga nagdumala, O Dios, ang mga congressman, ang mga mayors, ang mga kapitan, diin man, Lord, ang mga kagawad, hallelujah, O God. Lord, diin pa man, O Dios, ang mga purok leader, O God, Lord Jesus, Lord. O God, tanang naas kagamhanan, O God, Lord Jesus. Din, O Lord, karon nagalihok, O Dios, sa pagsagubang, O Dios, sa padayon nga away o nakiglambigit, O Dios, sa mga buluhaton kundi nakipag tabang ngadto sa tanang katawhan nga adunay panginahanglan, Lord Jesus, Lord. Ayaw intaw pasagdi ang among nasod, O Dios, nga Pilipinas, O God. Din man, O Dios, Lord Jesus, among pong gidapit ang tanan nga mga kasundaluhan, mga pulis, Lord God, mga doktor, mga nurses, O God, ug ang tanang mga bumbero, Lord, hallelujah, O God, ug ang tanang mga Navy, Lord Jesus, ug ang tanang naasa ang tanan nga mga frontliners, Lord God, even, Lord, ang taga-delivery sa mga pagkaon, O God, Lord Jesus, Lord, paabuti sila sa imong protection, O Dios, Lord God, Lord, ug ilayo sila sa mga balatian, O God, din, O Lord, ang iyong mga katawhan, O Dios, adunay makaon, O God, even, Lord God, ang mga donasyon nga gikan sa panggobernohan, O God, Lord Jesus, ipaabot na kining safety nga to sa mga kanakan nga nanginahanglan sa imong mga katawhan, Lord God. Father, Lord, hallelujah, O God, and pinagi sa imong ngalan, Lord, akong gikan sila ang tanan karong buhat sa kaaway, akong gikan sila ang espiritu sa pagsimbag Dios, Dios, akong gikan sila ang espiritu sa kapobrehon, akong gikan sila ang tanan nga mga buhat sa kaaway, labi na kining sakit karon nga coronavirus, sa pangalan ni Hesus. Sinusunog kita sa apoy ng banal na espiritu sa pangalan ni Hesus. Now, wala kang karapatan sa mga anak ng Diyos. Huwag mo silang dapuan dahil meron silang banal na espiritu na sa kanila.
Lord Jesus, salamat o Dios sa imong pagkamaayo karon o God, Lord, sa mong kinabuhi, Lord. Diin man o God ang tanan nimo kanakan diya sa Lacson, Lord God. Lord, diri sa Malagos, Lord God, and abinaw sa tibuok pamilya sa Enfield, o God, Lord Jesus, nganto sa mong mga kaigsunan na nasa Mangagoy, sa Bislig, nganto man sa Surigao, hallelujah, Lord, din pan sa Bayugan, sa Caraga region, o God, Lord Jesus, even sa Cagayan, Lord Jesus, even diri sa Mintal, sa Buhangin, sa Kalinan, Lord God, ngadto sa Bukidnon, hallelujah, o God, Lord, bisan pa man, o God, ngadto sa Visayas, sa Luzon, din man sa tibok kalibutan, o God, din sa Amerika, o sa Europe man, Lord, o sa Japan, o sa Singapore man, o sa tibok kalibutan, o God, Lord, hallelujah, nagahangyo kami kanimo, o God, Lord Jesus, ang imong protection, o Dios, magatabon ka mo, ang imong panalangin, mudagayday sa among kinabuhi, o God, Lord, salamat ini kahaponon, o God, Lord, akong ideklara ang mga panalangin sa imong mga kanakan karon. I declare the blessing from heaven upon your people, Lord Jesus, Lord, open, O God, the window of heavens, Lord, to pour out the blessing, O God, ngadto sa imong mga kanakan, tanan sila, O Dios, Lord, bisan pa man, O God, ang dunay mga balatian sa hospital karon, O Dios, I pray, O God, Lord Jesus, Lord, nga mga ayo na sila, O God, Lord Jesus, Lord, nga muhunong na ang kamatay nining kalibutan, O God, Lord, muhunong na ang kamatay sa Pilipinas, O Dios, Lord, nga pinaagi nining sakit, O God, nga coronavirus, Lord, hallelujah, O God, proteksyon niya ang imong mga minahal nga kaanakan, O God, sa Lord, nining kapunon, O God, Lord, thank you so much, O God, sa among grasya nga nadawat, Lord, sa tanan, O Dios, nga imong gihimo kanamo mo sa Lord, dawatang tanan, O God, na mong pagpasalamat o pagpangayo di lamang sa imong bugtong anak, nga among Ginoong Hesukristo, nga among Dios, pinaagi sa pagpanalangin sa ngalan sa Amahan o sa Anak, o pinaagi sa Espiritu Santo, sa pangalan sa among Ginoong Hesukristo, nga among mangluluwas o among Dios sa among kinabuhi. In Jesus' name. Amen. Og maayong hapon sa tanan namong mga kaigsuonan diha sa katalingban sa atong buhi nga Dios ug sa iyang gingharian. Salamat. Bye-bye.